pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta ka mo nini nga kabuntagon? Ako nagtuo nga ang Dios paday naguban og paday na nalipod og padayon nagatiman og nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Nalaygon ang Dios mga igsoon nga padayon na usab nga magpanalangin magatudlo sa matag usa og magpahinumdom sa iyang mga pulong aron atong maikinabuhi samtang napatas kalibutan. Atong hinumduman mga kaigsuonan ang pulong sa Dios maoy hingpit perpekto mga kaigsuonan, perfect nga maoy mugiya sa tao aron ang tao makabaton og kasiguruhan sa pagkabot og pagpuyo sa panalangin nga gisaad sa kahitasan. Sa ato nga panaguban mga kaigsuonan nining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gihangyo sa pagduol sa Ginoo ug mohimo og mga pagdaig pagpasalamat sa ihang pagkamaayo sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagatiman sa tanan nga miduol kanimo, sa tanan nga midangop aron sa pagsalig sa imo mga mensahe. Padayon nimo o Dios nga giatiman ug padayon nimo giubanan ug padayon mo o Dios nga giatiman. Thank you so much Lord sa imong walay hunong nga pagmonitor sa matag usa. Ilabi na sa mga panginhanglanon, ilabi na sa mga gikinahanglan karon og sa malabot pang mga adlaw. Imo kaming gigiyahan aron ang amo ang mga gikinahanglan padayon nimong tagbuon ug padayon nimo o Dios nga panalangina. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ikaw nga Dios nga wala gayoy makatupong, walay makakumpara ni makalabaw kanimo. Dios ka nga matinud-anon, Dios ka nga maluluyon, mahinatagon ni adtong midangop ug miduol misalig kanimo. Amahan, Dios nga magagagahom ni anausab kami aron sa pagpaminaw kanimo. Pakiksultihi kami nining katapusang mga adlaw sa imong mga mensahe, mga pulong nga maoy tinuod nga among gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios nga imo kaming pasabton ug tagaan nimo kasing-kasing madinawaton. Matinuohon sa imong mga pulong. Thank you so much Lord sa imong pagpanalangin na usab kanamo. Kini among mga pag-ampo maghatod diha kanimo og mga pagdaig, pagpasinungog kay alang lamang kanimo ang kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mga kaigsunan? Nini nga sayo sa kabutagon din nag-uba na usab tas programa nga walay laing gihatod o gipaambit kundili ang mga mensahe sa Dios. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw sa tanang nakashare na sa ato ang programa. Ilabi na mga kaigsuonan sa tanang nakahatod ng mga mensahe og mga pangutanag, mga pre-request ayaw gayod o kabalaka. Kaya nga naman, sa panahon nga muampo ta, tubagon gayod ta niya. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw. Ang nauna diri mga kaigsuonan diri sa ako ang monitor nga naghatod og mga mensahe si Pastor Sapre Candelario. Maayong buntag Pastor.
May buntag ni Brother Oswald og sa tanan nga mga kapastoran sa nagkalaing mga simbahan nga mainiton nga nagsunod sa 95.3 Shiny Pim Balok Santo Niño Tanhay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ang uban mga kaigsuonan labi na sa kabukiran, alas 3 pa lang mata na. Nagkutaw-kutaw dahil na silang kape kay perting tugnawa. O niya ang uban mga igsuon, alas 4 mata na, naglata, nagpasaw. Ang uban mga igsuon, alas 5, naghagok pa. O niya ang problema, pagka alas 6, alas 7, hagok yapon. Kaya nga naman, gikan di es kalibutan. Munang dako kay diferensya ang kinabuhing Kristohanon. Daling mo mata, dili pod tapulanon. Pero ang mga dili Kristohanon, mga kaigsuonan, pero moingon po tong uban nga, na mamoy Kristohanon, pero tipong tapulanan lagi. Munang mga Kristohanon nga way nakatunan. Kristohanong wa kakaton. Pero ang Kristohanon nakakaton, sama ni Hesukristo, Marcos Kapitulo 1 versikulo 35. Kadlawon pagani nagampo na. Mayo nga pakiguban, matud pa mayo nga buntag Pastor Gideon, on air na ka sa Shiny FM 95.3, Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. God bless everyone og sa tanang mga nagsunod sa mga programa ang pulong mong kinabuhi ko nga nanuka diri Cebu. Mayo nga pakiguban sa tanan nato mga pinalanggang mga suking tigpaminaw. Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga naa sa Kabanbanan, sa Pilipigan, o sa mga kaigsuonan diha sa Lamuas, sa Sitio Narcire, o sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sakop sa Takalan. Maayo nga pakiguban og welcome sa ato programa nga pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag ni Virgin Kapitin, maayong buntag Pastor. Og si Ami Silva, maayong morning. Si Maraginot Parisanasan, maayong buntag Pastor. Salamat sa Ginoo, lain na pod nga pulong sa Ginoo nga imong ipaambit kanamo. God bless sa tanan nga nagsunod sa imong programa, Dalaygon ang Ginoo. Si Ros Bercasio, maayong buntag. Naomi Piano Caranel watching from Bulacan. Maayong pagpaminaw ni Lijen Pascal. Salamat kaayo. Ni Romy Dakias, maayong buntag Pastor Dalaygon ng atong buhi nga Dios. Sa matag adlaw, God bless kaayo. Na bless ang matag usa ka nato ilabi na sa imong programa Pastor. Kay makapaminaw na pud mi og sa pulong sa gino-request kog song. Matod pa diri magsasawa. Okay, ako ang pangitaon diri sa atong programa ha, ang imo ang request nga awit makalangit. Ang akong nakita diri, di ako magsasawa. Ako ni nga taga-anog pagtaga, di ako magsasawa. Siguro mao ni, no? Si Madeline Dinoyo, layo kayo nito, ani sa gawa sa Cebu City. Maayong buntag nimo diha, Madeline. Si Legend Pascal, tinuod ba to nga sagbot Pastor? Akong mata na ay nitubo murag talubig, pula pod. Maunay gigiya sa Ginoo gyud sa amoa. Ang mata sa akong asawa, ang sinugdanan gyud ato kanang naay ni murag ni badlis nga pula. Unya gadahon ra gyud ming mawa. Unya permiro ato gi check up to sa usa ka private hospital diha sa Cebu. Og gi patulo-tuloan ra to og kanang girisitahan mi og kanang para tulo-tulo para pawalas pula. Mawa gyud. Ini kaugma mo baling na pugpuwa hangtod ni dako ang badlis sa pula sa iyang mata. Og
sige na mo tong gitambalan o antibiotic ang sa to kung sa to nga tambala ako ang gitambal sa akong asawa kanang pagpatulo kanang iyang gipatulo bitaw nya ang naitabo niabot og usa ka tuig ning dako ng gyud siya o niya ning nagpa-check up na po siya nagpa-check up na sad mi og laing doktor private hospital gyapon diha sa Cebu City ang pinakadako ug pinakasikat nga hospital diha sa Cebu moy amo ang gi adto unya gi pangayuan mi og laboratory mauna nga nagpa-laboratory akong asawa sa tanan nga kuan sa iyahang siyang lawas nga may connection siyang mata okay magyud tanan ang last nga gi-request sa doktor kung dili gani mo wa gyud ang pula i-requestan mig biopsy na guol gyud ang akong asawa even kami og ang mga kaila sad sa akong asawa kaila namo naguol gyud pod ilabi na ang pamilya sad sa akong asawa ang nahitabo mga kaigsuonan ang problema pa gyud ato kay dunay unod nga ming tubo nga mugawas na siyang pilok unya ang pinakalisod nga sitwasyon sa akong asawa kay di na siya katulog kay inigawas sa iyahang inigpiyong niya mugawas man tong iyang unod nga ning tubo sa taliwala sa iyang mata nga nagpuwa mo na nga iyahang magbakuha sa kuton dayong iyahang bason dayong iyahang iduso iyahang inaton ning iyahang kining pilok dayong iyang iduso tong niudlot nga pula nga ning tubo sa iyang mata daghang mga istorya mga advice mga tambag nga among gisuwayan labi na sa mga herbal among gisuwayan mga igsoon pero wala gyud siya maminaw wa gyud mawa ang gibuhat sa akong asawa gyud nag-prayer and fasting siya unya naapod siya i-prayer ang partner gawas pa niya na wala say hunong nga gidala sa mga pag-ampo unya padayon siyang gilig-on sa Ginoo kay dunay gyud panahon ang tao maluya unya dunay panahon nga matud pa niya wala na siya ganahi nga mubasag Biblia kay una sa tanan sakit ang iyang mata unya ang iyang pagtuo mga kaigsuonan kung kay kami nag-uban magyod mga igsuon asa ko na asa siya na ako og akong pamilya mga igsuon unya ako gyud mismo makabati gyud mahitungod sa iyahang mga kanang gibati iyang pagtuo iyang pagsalig medyo naapektuhan mga kaigsuonan tungod kay ang pagtuo manggod sa tao kung wala nay panahon sa Biblia medyo mo kuan gyud siya mo kibra gyud siya kay ang pagtuo mga kaigsuonan ko sa Ginoo gikan gyud na sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia damor kang muhatag og panahon sa pulong sa Ginoo damor nga mulig-on ang imong pagtuo pero damor nga dili ka kadungog sa mga mensahe sa Dios dili ka makabasa bisag dili lang ka kabasa o bisag dili lang ka kadungog sa pulong sa Ginoo ang imong pagtuo mo kibra gyud siya kay ang tinubdan mga kaigsuonan sa imong pagtuo mao ang pagpamati gikan gyud na sa pagpamati nga ang gipaminaw pulong sa Dios tan-awa ra gud ng mga tao nga kulang og pagpaminaw sa pulong sa Dios di ba ang pagtuo lahi na kay kaniadto sa panahon nga ang tao dili na kaayo maminaw dili na kaayo mubasa sa Biblia mukibra gyud ang iyang pagtuo dili sad katarong pagpaminaw ang akong asawa tungod kay naasay gipamati sa iyang mata magsambol na sige matag karon og unya magluha na iyang mata unya patuluan niya atong tambal gikan sa ang gihatag sa doktor di na maminaw mao to nga daghan kaayong gisuwayan nga mga herbal unya usa ka gayon ako siyang gidasig nako siya actually ang Dios may nagdasig niya gigamit ra gyud ko sa Ginoo sa pagpadayon sa pagdasig nga duna ragi kaayuhan
Unya ako siyang giingnan nga hinumdumi pila ka tuig ang ako ang sakit. Dili to sayon, kanser ang akong sakit. Unya ako mismo nakaingon nga wala na ko'y niabot sa punto nga wala na ko'y paglaom. Pero ako siyang giingnan, kabalo baka ang akong gibati nga walay paglaom, wala na ko kalimti ang saad sa Dios. Basta may kinabuhi, dunay pagipaglaom. Nay paglaom mamayor lagi ka. Samtang usa kay gayon mga kaigsunan, gigiyahan mi sa Ginoo. Gigiyahan mi sa usa ka sagbot nga gitawag tulay. Unya gingnan ko niya, panguha ko nog amorsiko. Di kuha sad kog amorsiko. Pag kuha na kog amorsiko, perting enjoy ang ako ang mga anak. Kay si mama maayo na. Mamaayon na kuno sa amorsiko, kuha kong amorsiko. Kay ingon man si akong asawa nga makuha ko ng amorsiko. Karon, pagkuha na mo sa gamot sa amorsiko, nahitabo nga pag-abot na mo ni ana man sa dili na mao katong amorsiko ba, katong amorsiko nga mamilit yan is imuhang kuan ning imuhang kanang kamisin kung mao ba dili siguro morsiko, tulay siguro sa tulay mo to nanguha kog tulay nga kay diri sa bukid perti man daghanan tulay. Nanguha ko kanang gamot, ako ana siyang gihugasan dahil ako ang pabukalan. Unya sa diha nga pila ka minuto mubukal na ang tubig, mulaton gyud nako. Dugay-dugay na ako gamay, dahil pagkahuman ako na siyang ipison, dahil ako pabugnaon kanang init-init, bugnaw-bugnaw, akong ipainom na sa asawa. Unya ako iyatong gihinubig. Inig-inom niya, ay inikaon niya, mo inom si ato. Sa iyos buntag mo inom, kung magpamahaw mo inom, unya mao gyud to iyang gihinubig. Sa unang adlaw, dunay nay mensahe ang Dios nga giingnan sa Ginoo. Sa maong mensahe, giayo siya. Wow. Mao to nga akong ipasalamatan ang Dios sa ikaduhang adlaw, ni-relax iyang mata, wala na magluha, wala na magsambol, hangtod nga niabot og semana. Grabe kadali ang pag-ayo, ang paghilis sa unod nga nagpula nga ming udlot sa iyang mata. Nigawas na gito sa pilok. Maghilak na gud ang akong asawa. Hilak na pod iyahang mama ug papa. Hilak pod iyang mga igsuon nga magtan-aw sa akong asawa. Muna nga salamat mi sa Ginoo nga ihaming gihatagag mensahe. Gidasig nako ang akong asawa. Gigiyahan ko sa pagdasig sa Ginoo. Agigiyahan ko sa Ginoo sa pagdasig sa akong asawa. Og akong ipasalamatan ang Dios, amo og yung gidaya gipasidungan ang Dios. Mao na nga tinuod gyud na ang giingon sa Biblia. Ang tubag sa Dios dili dunay panahon nga dili diha-diha. Kinahanglan kang mo maghulat, kinahanglan kang mo pailob, kinahanglan nga magpaubos ka. Why dili ihatag sa Ginoo? Unya nako pag gigamang nga video mga kaigsuonan nga testimony. Sa miaging Domingo mga kaigsuonan, murag nabatasan nako ang pag taod na og sunglasses or no, eyeglasses, reading glasses. Murag nabatasan na noon nako. Mao to miaging Domingo nagsimba min. Uy naa mo dai koy eyeglasses. Nga ang tinuod mga kaigsuonan sa gikan pamigsibo dili na gyud ko kalakaw-lakaw kung walay eyeglasses. Bisan sa paghatod og mga bata mga kaigsuonan, dili ko kahatod kung wala koy wala koy eyeglasses. Murag kung baga mga kaigsuonan, ang ako ang bation murag lahom, unya murag dukan-dukan, murag ko malipong, dili kay murag malipong kung akong pasagdahan kuanggi ko malipong gyud ko mga kaigsuonan. Mao na nga sige nako og taod ang eyeglasses bisan asa ko mga kaigsuonan
mulakaw ko na agyo ng eyeglasses. Unya, niabot sa punto mga kaigsuonan nga maghuot ang akong dughan. Maglisod ko ginhawa. Gawas pa ni ana, maglisod kog tuog. Unya, sabayan pod sa mga problema. Musamot. Grabe gyud. Unya, muarit ko diri sa kwarto, mga igsuon, ako yung gihangyo akong asawa bis nga kanang orasaha. O naay mga panahon nga pwede ayaw ra gyud ko disturbuha. Nag-keyboard man ko, nag-gitara man ko, nagdaig man, nagkanta man ko. Ayaw ko disturbuha. Muyango akong asawa unya gaan ang iyang gibati nga magpakita nga salamat sa Ginoo nga naay level up nga gipabuhat ang Ginoo. Nindot kaayo mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad ba nga naay level up. Maigsuon ang nahitabo, padayon akong gihimo, padayon akong gibuhat ang gusto sa Ginoo. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, di maglisod yo ko ginhawa. Unya, di ko ka lakaw kung wala ko'y eyeglasses. Kabalo ba mo mga igsuon? Samtang nag-ampo ko, doon na po'y giya ang Ginoo. Wow! Inuura. Muna nga, karon muhatod ko, muhatod ko sa mga bata, o niya mukuha ko sa mga bata. Di na ko magdalag eyeglasses. Di na sad ko maglipong. Di na sad maguot akong dughan. O niya, akong nakbati mga kaigsuonan nga, normal yun ang ako ang gibati. Dalaygon ang Dios. Kini ako ning gamon nga video, kay dunay gigamit nga instrumento ang Dios. Ug ako nagtuo nga kini dako kayong makatabang sa mga tao nga dunay gipamati. Like sa una mga kaigsuonan, 2011, gadrive kog taxi, ang akong gidrivean katong gasol nga taxi. O niya, para di ko maluya, nagtake kog mga vitamins, dako kay kog income ato sa taxi. Pag gusto kog palit sa mga vitamins nga wala mangonsultak doktor, nahitabo mga kaigsuonan, nag-cancer ko. Leukemia, chronic myelogenous leukemia. Sa time nga ako nag-cancer mga kaigsuonan, perting daghana nga mga advice sa mga tao. Kutob sa mga advice mga kaigsuonan akong gihimo. Dunay nag-advise nga kanang maglata ko og panit sa lumboy. Akong gihimo, akong gilatan, giitos na ko, dahil akong giinom. Naagid say effect mga igsuon, pero wala siya makaayos ako ang kanser. Ang nahitabo mga kaigsuonan, doon na po'y kanang ni-advise nga paghulom og ampalaya, paliya. Hulom na sad kog paliya. Hangtod pila ka bulan, wa gyud ipik. Pero wala gyud ko hunong sa pagdaig pagampo sa Ginoo, kay nabati nako nga padayon ang Dios nagdasig. Ang nahitabo mga kaigsuonan, dunay ni advice nako ng kanang talbos ng kamote, kanang udlot kuno amote, kanang pula, mao kuno nay ako ang lagaon dayng imnon. Mupula pa siya, pero gyapon, wag gyapon mawa kong kanser. Hangtod nga nagdumala kog simbahan, usa sa mga simbahan diha sa Cebu akong gidumala ug diha ako nagpuyo. Unya kay wa man koy kwarta, dili na sad ko ka biyahe og taxi, ni-apply kog family driver. Hangtod nga ako ang gitrabahuan isip family driver, ang among agalon, ang bana sa akong agalon, kay ang akong agalon ato ang asawa, o ni bulag man sila. Karon ang bana sa akong agalon giampos patay man diha sa Cebu. Nagkuha sila bodyguard, duha ka PNP ug tulo ka PA, bali 5 ka buok ang ilang bodyguard. Unya kay ko may
personal driver, kinahanglan kong mo training og bodyguard. Ni-request sila og mo train gikan sa Qatar. Ila gitong gigastuhan, gikas Qatar ang nag-train namo. Pila ka bulan nagkapasar ko, mauna nga nindako ang akong sweldo. At nindako akong sweldo. Gi times 2 ang akong sweldo. Unya libre tanan istiin. Wala na ko'y gasto pa. Times 2 pang akong sweldo, wala pa ko'y gasto. Pero sa diha nga dako na kog sweldo, dunay mensahe ang Ginoo nga paundangon ko. Paundangon ko og papuy-on kog simbahan. Og ang gihatagan sa maong mensahe gipaagi sa usa ka pulis nga akong kauban sa trabaho. Kanya naglalis pag ganito sila kay nakabalugod sila nga na ako'y maintenance. Ang naitabo mga kaigsuonan, ako siyang giingnan nga kung kana gikan sa Ginoo, ang Ginoo makigsulti usab nako. I-confirm na sa Ginoo unya usa kay gayon nakakita kog panan-awon nga gikan sa buntag hangtod sa hapon nagwali ko wa nako makuyapi. Wa ko maluya. Ikaw mauna ni ang panahon nga mananghid ko sa ako ang amo. Giingnan ko sa akong amo nga gihatagan o gipanalanginan kapag ayo diri. Pan nganong mobiya man ka. Ako siyang giingnan kay dunay mensahe ang Ginoo nga magdumala kog simbahan. Mao ni nga ang sumpay kagabi mga kaigsuonan nga naghisgot og sweldo. Nga sa diha nga dunay simbahan nga walay nagdalang pastor, usa sa mga dako mura bag nag-hiring pastor. Nag-hiring pastor bitaw. Naagi mga simbahan hiring pastor ang ilahang kahimtang sa mga pastor. Nga makaingon kung luoy ang mga pastor kay kung makawalig sakit, ilisan man dayon. Unya kung dili basta-basta ang pastor nga mawali. Kinahanglan tun-an niya pag-ayo kay kung dili niya tun ang pag-ayo basig makawali unya sakit. Pailisan na sa unya. Moto nga akong testimony kagabi mga kaigsunan nga naputol kay na-burnout diri gabi. Mao ni ang istorya nga nahitabo mga kaigsunan. Usasad ko nga gitawagan unya dunay pastor nga giingnan nga unya usa man mo dumala ka ning simbahan na. Pila may sweldo nga gusto nimo nga imong madawat. Ingon siya nga raon kong pagkapastor. Engineer ko kuan pagyud siya kanang daghan to siyang istoryaan. Arkitek pagyud kuno siya. Unya mingon siya nga okay ra gyud nang 30K. Wala siya dawata. Naapagyoy pastor nga dungan na mo mga kaigsoon. Maraming nang-apply sa pagka-pastor ba? Ako wagi ko mga-apply ato kay ang ako agyong sitwasyon na ako'y gidumalang ministry dito sa Bonbon. Ako'y tigitar sa mga kantas mga bata. Ako'y tigdala sa mga bata. Ni anang panahon na cancer pagyud ko. Hatod kuha rami sa Pajero na ay Pajero nga hatod kuha namo dito sa Bonbon. Unya ang ako ang ministry ato tiglingaw sa mga bata, tigtudlo sa mga bata. Ako'y tiglingaw gyud, ako'y tigtudlo sa mga bata. Ako rang gigamit ang lingaw, pulong lingaw. Actually, children ministry gyud ko nagsugod. Sa pagdumala sa simbahan, children ministry ko kasugod. Diha ko nagsugod gyud. Unya hangtod sa mga batanon, gitudloan ako sila gitara. Unya ang nahitabo mga igsoon mo to nga ang usa wala gyud interview ha kay pastor pinaghanag alahas. Dagko kayo mga gold pa. Ya diri kwintas, relo, porsilas. Wala na interview ha. Ingnan lang ha sunod pastor kanang tawagan lang ka kung kuan kanang schedule na. Ang pagkahitabo nagmeeting sila unya giingnan ko nga Pastor Gideon kanang unsa may imuhang gusto, pila may imong gusto. Ako silang giingnan nga. Gibiyaan ako ang akong sweldo. Gikan ko nga drive taxi. Siyempre atong panahon na dako kayo kog income. Unya gibiyaan ako ang trabaho kay mupuyo kog simbahan.
Nangalagad ko nga wa ko mag-apas og sweldo. Ang akong giapas og gigukod nga masunod ug mabuhat nako samtang buhi pa ko ang plano sa Ginoo. Wala na'y daghang langas, ila kong gidawat. Gipadumala kog upat ka simbahan. Ang upat ka simbahan mga kaigsuonan, lakawon nako na kay wala ko'y sakyanan. Sa Opera, lakaw ko paingon sa Guadalupe. Muagi ra ko anang langob diha. Agi ko anang murag mga sapa-sapa. Lakaw ko, dala ko anang kuan kanang recording book. Unya na ay mga balay nga ikapon ko sa Ginoo nga Bible studyhan sak-on ako. Magpaila ko nga pastor ko. Nya di na sila mahadlok kay lusparon man ko. Kay naalagi ko'y cancer, luoy kay kukunong tanahon. Imbes ang tao kana bitaw muingon nga Katoliko mamidong, pero sagdi lang kanang lahos ra diri nya pag snacks kay luspad lagi kuno ko kay hindi. Siyempre na ako'y cancer atong panahon na. Pero sige ra gyud kog Bible study, that is a part of training sa ministry. Makaila ko mga kaigsuonan sa gibuhat sa Ginoo. Magisgot ganig testimony mga kaigsuon labi na sa mga akong nasinatian dili gyud basta-basta ang pagkamaayo sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Lakawon nako na gikan sa Opera paingon sa Guadalupe. Gikan sa Guadalupe lakawon na sa nako paingon sa Labangon, usahay magsakay, usahay lakawon ra gyud. Unya Pardo naasay tigumanan diha sa Pardo. Kuyog nako ang mga kababayan-an nga mga hamtong nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mingaon bitaw ko sa gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi sa pagdumala nako sa iyang mga pulo. Kanang makaingon ko ba nga murag dili man ko ako nganong nakahimo pa ato. Makaingon ko nga di gyud ko kahimo ato, dili ko ako murag inaana bitaw. Unya ang ako ang bag inig-uli pitindaghan nag-unod kay naay muhatag og cream o na kanang mga baskay biskwit na ay mga skyflakes. Unya na ay sito katong pagkuha sa sito pitindaghan na lagay unya ako atong butang sa kabinet ibabaw dito sa Opera dayong na ay children ministry mo to nga ako ang ipanghatag. Nahitabo mga kaigsuonan, doon na gyud simbahan nga kanang kusog kay mo kondisyon. Muhatag tug alawan sa pastor pero mo kondisyon. Moingon nga okay, tagaan kag allowance pastor pero bisitahi mi. Pero kinahanglan mag Bible study ka imuhag yun ng subayon tanan. Naagyoy mga inaanak nga klase nga tao. Luoy kayo mga pastor. Unya naagyoy mga higayon nga ang pastor dili mo'y magbuot. Basta ka hiring pastor, lisod kayo ang hiring pastor. Ang congregation kumbaga ang nagdumala sa congregation dili gyud pastor. Pati kayo. Unya kung unsay tingog sa congregation, mamaskot ta pastor, mamaskot po taon pastor. Apil tawag pastor. Kasadya ining takna. Unya naagyod ang pastor nagtuon sa Biblia pero dili siya kay katingog tungod kay ilisan man. Mahimo mang bati ang pastor kung magwali sa pulong ug sa pamaagi sa Ginoo. Bugat kaayo sa kahimtang sa pastor nga nakasabot gipasabot sa Dios nga mao ni pamaagi aron ang tao panalanginan. Daw naay mga pastor nga pinugnan, especially sa mga hiring pastor. Ang nitabo mga kaigsuonan kung imo tan-awon ang Biblia, padayon ko atong nangalagad anya ang nahitabo nag-prayer ang fasting ko sige kog prayer ang fasting. Salamat sa kalinaw. Hangtod nga niabot sa punto nga nakit-an ako ang pananaon nga salamat sa kalipa. Sige kog wali anang pispan
nga perting tinawa, nga perting daghanang isda. Klase-klase nga mga isda na ay mahalon, na ay bratuhon, na ay mga nindot na apoy dili kay nindot. Klase-klase mga isda. Unya, ang akong mga kanta nga gikanta sa dihang magwali ko, mga kanta nga gikuha kuno nako sa panganod. Mauto nga human sa pananaon, nagsigi na ko og kompos ato, sige kog kompos. Usa sa mga nakompos nako kading kinabuhing bago, saad sa Dios, diha kang Hesus, o niya wanay pangitaon pa. Daghan kaayo ako mga nakompos ang pulong mo kinabuhi ko. Niya sige na kong sige kog kompos nga agboy ipandownload nga mga mensahe ang Dios. Mautoy akong gamiton sa pagdaig sa Ginoo. Dunay mga panahon nga atakihon ko tungod kay naa palagi ko'y cancer. Nga nahitabo mga kaigsunan, di ko malato sa pag-share ani. Nga nahitabo, ipadayigan ko sa Ginoo. Nga nagdamgo ko nga lakaw ngadto sa Negros. Pangitaa ang kahoy nga gigamit sa imong mama nga himughat. Waay lain nga akong nahinumduman nga kahoy nga gihimong himughat ni mama, si bukaw. Mauto nga niuli gyud ko, ngita kog si bukaw dito sa amoa, pakyasad ko kay ang si bukaw sa amoa gikalot man. Basta gamot gikalot, namatay ang si bukaw kay gihimo dayang himughat sad. Nahitabo mga kaigsunan dito sa Namonbo ni ana po ng pastor na aunta to'y si bukaw namatay man sad. Dako ka ito ingog paas tao. Namatay po kuno niya, nawa na po dito. Wagi si bukaw. Di ko malimot mga kaigsunan mo silingan doon ay si bukaw nga mura gipulan man siguro to og wasay. Nya giputlan ko gamay. Dili ako may giputlan. Ang pulan sa wasay giputlan dayong ang kaputol ilang gihatag nako. O niya wasay ba to o gabang? Basta kay nahimong pulan ang sibukaw o niya motoy gidala nako diri sa Cebu. Unang tik pa lang nako sa maong sibukaw o kahoy, nabati na nako ang kaayuhan. Tinood na. Nabati na ako ang kaayuhan. Pagpamisita na ako sa akong uyab, nga karon akong asawa diri sa Malaboyog. Pag abot na ako diri, perti din daghanang si bukaw. Moto nga, sige na kong giti. Nya, uli ko Cebu, dayon niabot ang panahon nga mag-drive kong taxi. O niya ang mga pasahero akong siran, mamalit silang si bukaw. O niya, akong giingnan dili man kong maligya, tagaan na tika. Karon kay inighatag na ko si bukaw, mingaw mapod nga, wala tuod nimo ni ibaligya, pero kinidili man sa nibayad, ako ning hatag, lab na mo ni nimo, nga imo minggi, nahimo kang giya na mo. Wow, no, naagi mga tao, mga kaigsunan nga, kung ikaw mahimong giya nila, mahimo bitaw kang instrumento, aron ang ilahang mga gipamati mamaayo. Dunay mga tao nga moingon nga utang loob, pero actually gugma gyud na sa tao. Nagay mga taong mahigugmaon kay matud pa nila muhatag mangani mi sa mga taong wala maakahatag og wala mahimong instrumento aron kami makabatog kaayuhan. Unsa pa kaha ang tao nga alagad sa Ginoo nga gigamit nga instrumento aron kami mabag-o og maayo og gipanalanginan na karon sa Ginoo. Nya moingon sila nga pastor kinahanglan dawa Brad imo nang dawaton aron dili mi kasiradan sa panalangin. Nya ako nga nagtuog Biblia, mga kaigsunan, malipay sad ko nga magdaig uban ang pagpasalamat sa pagdawat ug damor silang panalanginan sumala sa gingon sa Biblia. Hangtod doon ako'y mga nakaila, mga dagko, mga dato. Hangtod nga nag-Bible study ko sa kinabuhi uban sa mga dato diya sa Cebu City. Aniya, padayon ko mga kaigsunan, naagani simbahan diri sa Gadalagit. Nakadala gani ko sa Dalagit, naagani testimony nako diha na
sa diha nga wali nako sa dalikit dias mantalongon. Nga samtang nagwali ko doon na po'y nagsamok-samok nga mimuro kuno sa CFD. Kuyog kuno sa sauna sa ni kanhim Mayor Sok Fernandez sa Mayor sa Talisay sauna. Unya samtang gawali ko, sige po siyang sabok-samok. Kay ex-army kuno siya, perti po noong taas ang tao. Unya nagsamok-samok yun siya. Ako siyang gilihans, ako siyang gipandungan samtang to ako sa pulpito. Nihilom siya. Na yung paghungon ako gwali, gihalog ko niya. Tigi ilok ra guggo. Gihalog ko niya, hilak siya sa pastor. Tabangi ko aron mako mapastor. Pagkakita sa iyang uyuan nga perting dakuag yuta dias mantalongon dalagit. Nga ang iyang pag-umangkon na nausab na bag-o. Ila kong kipabisita sa ilang balay hangtod nag-Bible study ko sa ilang Pinoy-anan. Unya ni offer siya nga tagaan ko usa ka hektaryang yuta. Ibalhin gyud ang ngalan diri sa akong ngalan. Usa ka hektaryang yuta nga pwedeng basakan, pwedeng tamnan og mga utanon. Kay diha sa mantalongon dapit diri paingon snugas puro hapit batuon. Pero dunay dapit diha sa mantalongon dalagit nga naay pwedeng mabasakan. Gikan sa mantalongon paingon na sa badyan. Nya didto ko gi hatagan og yuta. Nangayo kog sign sa Ginoo nga dawaton ba nako? Wala gyud ko hatagig sign sa Ginoo niya pagpangutanan sa akong asawa. Dili siya musugot. Kay kung nisugot pag gyud pod ang akong asawa, dili ko makadumalag FM radio. Dili ko makadumala sa prayer house sa Jesus Reign. Mo na mga kaigsuonan nga sa matag karon niya na ay mga offer kinahanglan dad-on nimo sa mga pag-ampo. Mananghid yung kas Ginoo. Pakigsultiha ang Dios. Pananghiri ang Ginoo nga dawaton ba nimo ni. Mga igsuon daghan kay ko mga testimony. Og kaning kadaugan na usab nga gihatag sa Ginoo. Imagine na, di ko kalakaw kung di ko magtaod og sunglasses. Gani sa miaging Domingo, paglantaw nako sa live, uy nagkuan day ko. Nag reading glasses man day ko. Nagiayo naman ko sa Ginoo. Imagine na ang mata mga kaigsunan kung imong lantawon, kuan na siya eh. Ni naagyo na siya grado-grado. Unya, ug dili nimo maapsan ang grado, malipong kang uban gani murag kasukaon, diba? Kanang tabi lang ko sa mga namahaw. Unya, huot akong dughan. Tungod sa sitwasyon mga kaigsuonan nga akong mga naagian, dili gyud sayon sad. Ang nitabo mga kaigsuonan, gipadaygan ko sa Ginoo. Og mo nay ako ang gamoong video. At ang atangin ninyo ha, kanang gamoon akong video. Unya, diha gihatag sa Ginoo ang kalipay. Kanang pagkalipay kamo diha sa Ginoo usbon ko sa pagkalipay kamo. Wala magpasabot nga di ka kaagig mga kaluyahon, di ka kaagig mga pagsulay. Damor kang makasinatik mga pagsulay kay diha sa mga pagsulay diha kalipayon pag-ayos Ginoo. Diha kalipayon kay diha nimo mas mailhan ang gawom sa Dios. Diha nimo mas mabati ang saad sa Dios, ang protection sa Dios. Mauna mga kaigsuonan nga kining mga nasinatian nato layo ra kaayo ni sa mga nasinatian sa unang mga tinun-an. Labi na sa mga kinabuhi ni Apostol Pablo. Before siya nga nahimong apostles, before siya nahimong author, writer sa Biblia, nahimo nga kana bitang apostol, before siya nga miangkong apostol, kabalo ba mo? Natugkad niya ang iyang kaugalingon. Nga bisag gibugbog sirado na siya. Bisan kung kapila na siya kapila na siya latusa, kapila na siya patya, but patya. Kapila na siya kapila na siya butang-butangi. Pero wala gyud niya atubanga ang mga tao nga naghimog kadaot niya. Kay ang tinuod, wala siya usba, ni wala siya bag-uha para sa mga taong maglutos niya. Gibag-o siya
giluwas si Apostol Pablo, giusab siya para sa mga taong maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kung giatubang pa ni Pablo ang mga taong naglutos niya, walay mga libro sa Biblia. Wala say, kung naamang gani mga libro sa Biblia, dili siya mo'y author, dili siya mo'y writer. Kaya di man siya makapadayon tinuora. Atubangon ni Apostol Pablo ang mga taong naglutos niya, ang mga tao nga nagplano nga patyon siya, nagplano nga presohon siya, nagplano nga sakit lang na dawat ni Pablo na mapuno si Pablo. Pero unsay gibuhat mga kaigsuonan nga gipakita ni Pablo, padayon siyang milikay. Unya gitabangan sa mga kaigsuonan, gitabangan siya sa mga lugar, sa mga tao nga dunay kasing-kasing gyud nga para sa trabaho sa Ginoo. Usa ni ana si Jason. Unya atong makit-an pod mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Pablo ato sa ni nga hisgutan. Aso na hisgutan, magsugod na tas paghisgot mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Pablo. Pero hulat-hulatan ninyo ha ang akong giingon nga video nga ako aning gamon para inyong masabtan kung giunsa pag-ayo sab paghatag og kadaugan ang akong kinabuhi. Gihatagan kog kadaugan o kaayuhan taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kasakitan, taliwala sa mga kagulanan. Mga igsuon, ang Dios padayon nag-uban. O gulat-ulatan ninyo ang video kay ako ning i-share no sa ato ang programa ng pulong mo kinabuhi ko. Si Pablo mga kaigsuonan, daghan kaing nahimong kaabag niya. Usa nga nahimong kaabag niya ang usa ka Levita. Nga kung imuhang tan-awon subayon, Levita nga kugihan og mahinatagon sad. Kato si Bernabe nga gitawag magdadasi. Siya gud ang nagbaligya og yuta og ang halin gihatag ngadto sa mga apostoles. Siya pod ang nihimong kaabag ni Apostol Pablo. Siya ang nintabang kang Pablo aron dawaton si Pablo sa Jerusalem. Kay dili man dawaton si Pablo sa mga apostoles ug sa mga magtutuo dito sa Jerusalem. Apan gitabangan siya ni Bernabe. Si Bernabe maoy misaysay mahitungod sa kinabuhi ni Pablo. Ug sa dalang istorya sa unang panaw si Bernabe ug si Pablo maoy kuyog. Si Bernabe ug si Pablo maoy giampuan, gipandungan sa mga apostoles uban sa mga propeta dito sa Antioquia aron ipadala sa nagkalaing mga lugar aron magsangyaw sa maayong balita. Kuyog si Bernabe. Unya, ang nahimong katabang nilang duha, si Marcos Juan sa unang panaw. Kinahanglan ato ng klarohon mga igsoon, dagahan manggod kayo unta nga pwede natong buhaton sa Biblia. Mao nang ma-enjoy lagi ta kung magtuon tag Biblia perting daghanang makatunan nato. Ma-enjoy gyud ta. Ma-relax tong nauna, ang atong kasing-kasing murag ma-enjoy bitaw ta, makaingon ta nga, hala no, grabe man daing lisura ang sitwasyon sa unang mga magtotoo. O niya, maingon po ta nga, lisod yun. Na, lisod mo lang, perting lisura. Lisod kayo Una, sa diha nga, unang panaw ni Pablo, gibiyaan sa ni Juan. Juan Marcos, gibiyaan sila. O niya, padayon si Pablo, mga kaigsuonan, nga nagwalis pa yung balita. Dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga gibugbog sirado si Pablo. Perting bugbuga si Pablo, mga kaigsuonan. O niya, siya hastapod si Bernabe. Gatuo ang mga tao nga patay na gani si Pablo. O pagbalik nila sa Antioquia, gusto silang moadto sa Jerusalem. Pag abot sa Jerusalem, mao na nga dunay dako kay tigom, di ba? Katong dako kay tigom nga naay sila gitawag international meeting nga na ang tanan nga mga magtutuo, mga apostoles, mga propeta tungod sa isyu nga ang mga dili Hudiyo kinahanglan tulion, ang mga dili Hudiyo nga nahimong magtutuo kinahanglan tulion. Nya pasundon sa mga gidili. Di gyud pakanog baboy. Unya katong mga dili Hudiyo nga nahimong magtutuo
kusog man ka itong mulutog litson. Karon ang mga Hudiyo nga na mga magtotoo, di man mo sugot nga kining mga hintil, kining mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo, unya kusog ka imula-la og kusog ka ayo mula-la og kanang mukaon og baboy, kinahanglan did-an nato na sila. Murag mangangin sila ba? Ang mga pure nga Hudiyo, mga kaigsoon, lumad nga mga Hudiyo, kanang pure mo na sila mga lumad, na may mga Hudiyo nga Grego. Di ba? Katong Buhat Kapitulo 6, nga nagkalalis ang lumad nga Hudiyo o ang Grego nga Hudiyo. Doon ay duha ka klaseng Hudiyo sa panahon sa mga apostolis. Unya, wala gyud na sila magkasinabtanay. Kay gusto sa mga lumad sa mga Hudiyo, katong mga hintil, mga igsoon, kinahanglan mo tuman sa balaod ni Moses, like sa pagpatuman sa adlaw ipapahulay, like sa mga sama sa kanang pagpatuli o kanang pagkaon sa mga gidili. Karon sa maong isyo nahitabo ang dakong tigom. Diha sa tigom nagpuasa sila og nagampo og diha sa ilang pagpuasa uban sa mga pagampo sa kinatibuk ang katawan sa Dios dito sa Jerusalem. Gikan sa nagalaing lugar nakigsulti ang malang espiritu. Og ang hukom, ang katapusang hukom, ang final nga hukom, miingon sila sa ilang sulat nga kami uba og ang balang espiritu nagkauyon nga ang mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo dili tagaan og daghang palas anonon. Apan hatagan nato sila sa gikinahanglan nga nilang tumanon. Ayaw pagkaon og mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Ayaw pagkaon og duguan kanang dugo. Ayaw pagkaon og mga karne nga natuok kanang mga naghikog. Og likayan ang salawayong pakikilawas. Kanang upat, maunay lagda sa mga magtotoo nga dili Hudiyo nga angay tumanon. Pero dunay mga dunay mga Hudiyo, mga kaigsunan nga wa gyud malipay anang mga hintil nga nahimong magtotoo nga dili magpatuli. Wa gyud malipay sila nga anang mga magtotoo nga kusog bukaon rag baboy. O kanang kusog nga kanang kusog ra bitaw mo dili mo simba sa adlaw ipapahulay. Suko sila. Ang problema naa pag ko'y mga hintil nga nagpakahudiyo. Mao nang nanglutaw karon nga nagtamod sa adlaw ipapahulay, mga hintil nga nagpakahudiyo. Dili mo kaog baboy. Sige balik-balik ka ng Isayas kay maimperno ang muka og baboy. O niya, maimperno ang dili magtamod sa adlaw Sabado. Kanang mga lagda na sa mga lumad nga mga Hudiyo under sa law of Moses. Pero si Pedro, mga kaigsunan nga Hudiyo, kaon man gani. Gipadaygan man gani isa sa Dios og mensahe. Diya gipasabot, mga kaigsunan, ang mga gidili kaniadto nga mga pagkaon. Gawas lang sa gihalad sa mga Dios-Dios. Gawas lang sa mga dugo-dugo o sa mga karne nga naghikog o sa salawayong pakigilawas. Kana nga lagda alang na sa mga hintil. O gidawat na sa Ginoo kay gikan na sa Ginoo nga lagda. Pero katong mga hintil nga nagpakodeyo, mga igsuon, kuan na gyud kaayo murag apiki na kaayo nga paminahon. Gigamit nila ang balaod sa Hudiyo pagluto sa ilang isig kahintil. Paghukom sa ilang isig kahintil. Gigamit nila ang mga bersikulo sa Biblia. Gamit ang mga bersikulo sa Biblia aron hukman nila ang mga hintil.
nga upat raman ka mga lagda ang gidala ni Apostol Pablo sa unang biyahe hangtod sa ikaduhang biyahe. No, sa ikaduhang biyahe. Nagdala na siya lagda o gikalipay kaayo sa mga magtotoo sa nagkalaing mga lugar diin walihan ni Pablo. Pero sa Derbe, sa Listra, o sa Atenas, labinas Atenas, diha gipakita nga doon na ay mga tao nga wa gyud mawalihi pero doon na ay mga pagtuo. Ang ilang pagtuo sukwahi kayo sa Biblia kay ang nakita ni Pablo dito sa Atenas, syudad dito sa Atenas, daghan kayo silag mga simbahan pero pertipong pagka daghanag mga Diyos-Diyos. But ipasabot, daghan kayo ng mga tao di ay nga nagsimba sa wala pagani ang Roman Katoliko, daghan ng kaayo mga kaisuunan nga mga nasod kaniadto nga nagsimbaan ng Dios-Dios. Nagsimbaan ng mga larawan. Di ba mauman ay atong gibasa? Balik ko na to, kapitulo 17. Kapitulo 17 mga kaisuunan, unya diretso ta sa giingon nga dito sa siyudad sa Atenas. Versikulo 16. Dito sa Atenas, imagine na siyudad sa Atenas, pero ang siyudad kaniadto lahi sa siyudad nga gitawag karon. Kaya ang siyudad nga gitawag karon daggo na kaig building. Ang siyudad kaniadto murag sitio ra na karon. Murag nag sitio o ka barangay. Munay siyudad nila. Dito sa Atenas samtang si Pablo nagpaabot kang Silas o kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang una sa pagkakita niya sa siyudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Grabe no? Nanggawas na di ay sa templo, wala pagyud sa templo, naapagyud sa siyudad ang mga Diyos-Diyos. Unya kung imong lantawon, naapagyud mga larawan ang gihisgutan dinhi ni Apostol Pablo. Unya kung imong tan-aon, na ay ningtuo na apoy naglagot. Dili gyud ka dapat matingala. Sa imong kinabuhi nga nagsunod kang Kristo, sa panahon nga muwali ka, doon na gyunay di ka gusto, doon na po'y makagusto. Doon na po'y malipay, doon na po'y maguol, doon ay maglagot. Unya sa panultiyon sa uban, apilde, ragyaw maglagot. Ngano man, dili man kahalad sa kinabuhi ang tao nga naay kalagot. Ang tao nga dunay kasuko. Dili na kahalad, kung makahalad na, dili sad na dawaton sa Dios. Ang Biblia, kung imong lantawon ang Biblia. Muna nga, ang dasig sa Biblia, kung ari ka sa kinabuhi ni Pablo, ang iyang gipaningkamutan, mao ang paghikalimot sa mga nanghitabo o sa mga nangagi. Katong gidaog-daog siya, katong giluto siya, katong gibutang-butangan siya. Sa atong kinabuhi, kung nakasinati taan na, kalimtit to. Ayaw to una-una. Aron malimtan nimo to, ug dili nimo to huna-unaon, puna ang imong huna-una sa mga butang nga maayo, sa mga pulong sa Dios. Mao nay giingon diha sa libro ni Pablo sa Filipos kapitulo 4. Asa ganito nga bersikulo? 8 man siguro to. Filipos kapitulo 4. Bersikulo 8 man siguro akong tan-awon ha. 8 sa katapusan mga igsoon po na ang inyong una sa mga butang nga maayo. Angay daygon, maunay angay natong buhaton. Mauna mga kaigsunan nga maunay gipakita ni Apostol Pablo nga matod pa niya sa iyang sulat mga kaigsuonan before ang kapitulo 4 sa Filipos, doon na say gisulti para mapuno ang iyahang hunahuna sa mga maayo, mapuno ang iyang hunahuna sa mga butang nga ligdong nga maayo ug dalaygon at tubangan sa Dios. Doon na say gisulti nga iyang gihimo mismo before ang kapitulo 4 sa Filipos. Basahon na to diha sa kapitulo 3 versikulo
13. Ingon siya sa 12, ang title gani dinhin nagdagan paingon sa dag-anan. Mga lagad ta, unya paingon ka sa napuno ang imo nahuna sa mga kasuko, pagdumot, pagpanumangil na luoy kayo ka. Atubangan sa Dios. Mauna nga si Apostol Pablo miingon siya sa 12, wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini o nahingpit na ako. Kay kung mauna iyang bation mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga iyang kung mauna iyang bation, dili na siya mga lagad. Doon na pa'y mga buluhaton nga kinahanglan niyang humnon. Muni gipasabot sa bersikulo 12. Unya ingon siya, nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabuot ini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon, mga igsuon, wala ko gayod ako maghuna-una nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa mga nangagi. O pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Wow. Katong mga nasinatian ni Pablo dito sa Iconio, una niyang biyahe, bugbog sirado sa dito. Murago siyag namatay. Nakuyapan gyud sila kay ang mga tao nga nagtan-aw nila, nagtuo man gyud nga silang duha patay. Pero ning balik si Pablo, dili nas Bernabe ang kuyog, si Timoteo na og si Silas maoy kuyog mga kaigsunan. Ning balik sa dito, bit-bit gihapon ang gugma og pulong sa Ginoo. Unya ang pulong sa Dios puro ro ginapintok. Grabe ka pintok si Pablo muwali. Sa diha nga nakadungog ang mga Hudiyo didto nga, oy, balik na po din si kuan. Hudiyo ni si Pablo, wali-wali na po ni dire. Agigubot sa mga taong dili mo dawat sa pamaagis Ginoo. Gigubot ang tigom unya pag-abot dito sa Derbe, sa Berea, Berea man to no. Ako sa balikan na. Dito sa buhat, buhat. Balik ta sa buhat mga kaigsuonan. Pag-abot dito mga kaigsuonan sa buhat kapitulo 17. Ako rani nga balikon mga kaigsuonan. Gikan sa Tesalonika, kigubot man sila dito. Gihatod si Pablo dito sa Berea. Unya dito sa Berea, matod pa sa iyang nasinatian, uy, nindot kayo ang kasing-kasing una-una sa mga tao dito kay bukas kanang madinawaton. Naagi mga tao nga madinawaton, naay mga sitio o barangay o mga lugar nga madinawaton. Kanang mga tao nga nagpuyo anak madinawaton. Pero doon na po yung mga sitio o mga barangay nga, Allah, di gyud madinawaton. Tinuod na oy. Doon na po yung mga pamilyang madinawaton, doon na po yung mga pamilyang di gyud madinawaton. Mauna yung mga nasinatian o gipakita ni Apostol Pablo, ug unsay mga nasinatian ni Apostol Pablo, kung ikaw magwawali, kung ikaw karon magsasangyaw sa pulong sa Ginoo, mausad na imong masinatian. Munang ayaw katingala kung naay mga tao nga imong ikauban, sama ni Apostol Pablo nga gikauban nila si Bernabe kaniadto apan wala sila magdugay. Wala sila magdugay. Unya, kung imong lantawon suod pa kaayo sila si Bernabe o si Pablo atong panahon na. Ang ilarag yung ang hinungdan ragyod ato, wala sila magkasinabtanay kay ang gusto ni Bernabe, dadon niya si Juan Marcos, apan ang gusto ni Pablo, dili na dapat ikuyog. Kita pula na, gibiyaan ratada dito. Munang naas si Pablo, naasay sulat diha, kanang mga tapulan, di na dapat pakanoon. Asa dagoy na ibutang atos DSWD. Muna nga samtang mga bata pa, imo gyud nang i-train aron mahimong kugihan. Naama na sa ato ang kuang gyud
ang ato ang katungdanan isip mga ginikanan. Kana sugo og pamaagi na sa amahan nga gibilis bala ang kasulatan nga mga ginikanan kinahanglan mo tudlo gyud sa mga kabataan. Sa pagtudlo sa balang kasulatan pero tan-awa ra ng mga Kristiyanon ron. Ambot lang napabay panahon sa mga kabataan aron tudluan og pulong pamemorize og bersikulo. Kamong mga mama ag papa diha nakatudlo ka mo og mga bersikulo sa inyong mga anak. Or moingon dayon mo nga dugaya sad ninyo mo uli, oy. Lakaw, kuha atong kanding, kuha atong baka. Lawog itong baboy. Nya ikaw sige ra kag dulag silpon. Maigsoon balikan nato si Pablo dito sa siyudad sa Atenas. Pag-abot niya dito mga kaigsunan, nakiglangtugi sa dito. O niya gikan sa Atenas mga kaigsunan nakanindot kay dunay mga tao nga ni nakabig, dunay mga tao nga ningkuyog, dunay mga tao mga kaigsunan nga nadala mga igsuon og mitipon kanila diha sa 34 sa katapos ang bersikulo sa kapitulo 17. Apan pipila sa mga tao nga mitipon kaniya og mintuo. Usan kanila mao si Dionisio ang sakop sa konsiyo sa Areopago. Ingon man ang usa ka babae nga si Damaris og uban pa. Unya, kung imong lantawon si Pablo nag-inusara na ani sa Atenas. Kay si Timoteo og si Silas nabilin man didto sa Tesalonica. Unya nagpadala ra og mensahe si Pablo sa mga tao nga naghatod niya didto sa Derbe, sa Berea. Berea man ning gisundan ani. Atenas. Sa Berea. Berea. Unya giingnan lang ni Pablo ang mga naghatod niya nga nahimong mga magtotoo. Ingnan lang si Silas og si kanang Timoteo nga agpasa ko didto sa Macedonia kay maghulat ko didto. Unya wala siya makahulat didto sa Macedonia, nidiretso sa Corinto. Pag-abot sa kapitulo 18, si Pablo mga kaigsunan diha sa Corinto. Nindot kaayo ang kaagi ni Pablo. Pero lisod kaayong masinatian. Imagine na, magwali ka niya, bunugon ka, dili ka pwedeng musukol. Ang gigamit ra gyud ni Pablo nga hinigiban likay. Mao gyud ang paglikay. Nya kanang mga tawhana nga mga nagbugbog ni Pablo, ang mga naglutos ni Pablo, kung imong tan-aw naapon na sila'y pagtuo, naapon na sila'y prinsipyo o gapasabot pag yun po na sila nga mas sakto sila kay ni Pablo. Maubitaw ng lutuso nila sa Pablo kay nagtuo na sila nga mas sakto sila kay ni Pablo. Tanawa ra gud ang mga gibutang-butang ni Pablo. Gibutang-butang sa mga tao ni Pablo. Si Pablo giingnan nga ignorante. Mauni ang mga pulo nga madungga ni Pablo mga kaigsuonan ko sa Ginoo sa iyang mga wali. O sa mga tao nga naglutos niya mga kaigsuonan. Pag-abot dito sa Corinto, ato ni basahon sa kapitulo 18, dito si Pablo sa Corinto. Human ini, sa dihang na anay mga tao nga nahimong magtutuo dito sa Atenas, nindot kayo no? Gikan pa sa, imagine ha, gikan sa Jerusalem, paingon sila sa Antioquia, katong dito sila sa Jerusalem, dito nahitabo ang baliko na to ang international meeting. Nga naa dito ang mga apostoles, naa dito ang mga propeta, naa dito ang mga magtutuo gikan sa lalakay mga lugar, unya dito sila nagmeeting atong usaka sugyot nga kinahanglan ang mga hintil nga nahimong magtutuo tulion. Unya ang hukom ra gyud mga kaigsunan dili ra tulion
pwede rag tuli, pwede ra pug dili, pwede rag tuli, pwede ra pug dili tuli. Ang importante kanang upat ka lagda. Gikan sa Jerusalem, biyahe sila si Silas og si Pablo paingon sa Antioquia. Nya didto na napoy mga panagtigom og nagyaw-yaw na po si Pablo dito may tungod sa pulong sa Dios. Og nahimong kaabag na ni Pablo aning panahon na si Silas kay si Bernabe didto man sa Cyprus paingon og gidala niya si Juan Marcos nga naapot to sa prinsipyo nga wala kaayo magkatakdo sa prinsipyo ni Pablo. Gikan sa Antioquia, kung lantaon nimo ang mapa sa imuhang Biblia, likod sa imuhang Biblia, dool sa cover sa imuhang Biblia, naa nay mga mapa diha, unang panaw, ikaduhang panaw. Unya tan-awa kay naa ako nagdiscuss sa ikaduhang panaw. Diha sa Antioquia mga kaigsuonan, miabot sila sa Derbe. Dayong gika sa Derbe dito sa Listra. Unya sa matag higayon nga moabot sila sa nagkalaing mga lugar, wa gay laing buhaton ni Pablo mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Dala og bitbit niya ang upat ka klaseng lagda. Wala na siya magdala ato nga kinahanglan mo simba pa sa adlaw ng ipapahulay, kinahanglan nga ang mga tao, kinahanglan mga kaigsunan, ang mga tao, mga kaigsunan mo kinahanglan dili mo kaon og mga pagkaon nga hugaw. Wala na niya na isangyaw. Kay ang hukom nga gikan sa Jerusalem kuyog sa balang espiritu, gikan sa dakong tigom, upat ka lagda ug maunay dili dawaton sa mga taong hintil nga nagpakahudiyo. Mauna nga dunay mga pamilya nga dili gyud magkasinabdanay. Kay ang usa hintil pero nagpakahudiyo, sigtamod anang adlaw ipapahulay. Hintil pero nagpakahudiyo. Sigigtamod anang mga pagkaon nga gidili, hugaw o kanang dili hugaw. Unya ang kinaiya, ambot lang. Mao na nga ang mga igsuon or sa usa ka pamilya na ay mga igsuon ay lahi gani na og mga prinsipyo des Biblia lahi nagpanabot. Actually duha man gyud ka klase nga katawhan, ang Hudiyo ug ang dili Hudiyo. Mao ra man na. Ang problema kay na ay mga dili Hudiyo nga nagpaka-Hudiyo. Mao na nga nagtamod sila sa balao ni Moses. Unya gamiton pa ang bersikulo aron hukman ang mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo. Hukman nila nga kamong mga bitin. Iba na apoy mga nagwali karon social media nga ang mga muka og baboy gianggaan nilag bitin. Unya naapoy muwali sa social media nga ang mga kitang mga born again, mga sulpot. Kalainan, no? Lain kayong paminahon. Magwali na lang para di na lang ta magwali, ana. Muna mga kaigsunan, kung imong tanawon, pag-abot dito sa Ikonyo, dito nabugbog sirado si Pablo pero wa gyud siya maningil dito, wa siya moingon nga, daghan ba ko kaila sa Jerusalem? Inilabi kay ko dito sa Jerusalem, nang lotos manggani ko. Asa man tong nagbugbog na ko, be? Wala gyud siya maningil. Ano man, gikahilimtan niya ang kinsa siya. Wow. Muna'y tinuod nga Kristohanon. Kanang nalimot ka ba? Sa imong pagkaikaw, kinsa ka sa unang panahon? Kung kaniadto, grabe kang isuga, grabe kang mamutang-butang, grabe kang nga makahulga, grabe kang nga murag kanang mangining kamot jud ka aron makakaton ang tao, karon dili na. Kanang gamiton gyud ang puwersa, kusog, abilidad. Si Pablo wala niya gamita. Ang iyang gibuhat pag-abot dito sa Ikonyo na wali siya sa pulong sa Ginoo. Unya abot siya sa Antioquia, unya gikan sa Antioquia sa Troas, pag-abot sa Troas sa Filipos, nya dito sa Filipos, nindot kaayo ang mga tao sa Filipos. Diba katong gibasa? Bisag lisod sila kaayo, bisag pobre sila. Pero wa gyud nila himo ang rason ang ilang pagkapobre aron dili nila matabangan si Pablo. Damor hinuon nilang gitabangan si Pablo. Gani ni hangyo pa nga tugutan sila nga motabang sa katawan sa Judea. Naagyo yung mga tao nga
makaingon ko nga nindot kay kasing-kasing. Dapat mauna-unta ang mga Kristiyano nindot kay kasing-kasing. Nung sa man nga walihan masuko man. Iwalihan ni Pablo suko man noon. Unya gigamit nila ang mga bugoy dito sa Tesalonika. May gani kay naay magtutuong hanlag si Jason, gitabangan ni Jason si Pablo, unya gipaadto sa Berea o sa Berea. Gikan sa Tesalonika paingon sa Berea, unya gikan sa Berea paingon sa Atenas. Di ba naay mga aro diha imong makit-an sa imuhang Biblia sa ikaduhang panaw. Nya pag-abot dito sa Atenas mga kaigsunan, niabot sa Korinto, mo ni atong basahon karon. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas og miadto sa Korinto. Dito gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa punto nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia. Kauban siyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Luoy kay no kay naay mga Hudiyo dito sa Roma, ayay naamay nimpuli sa labaw dito sa Roma. Di maganahan sa naong sa mga Hudiyo, gipapahawa, gipalayas man. Layas po sila. Ang duha ka klase nga ang magtiayon, ang bana og asawa kini si Aquila og si Priscilla. Unya matud pa miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og tolda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Grabe no. Bisan si Pablo tinabangan sa mga tao o sa mga magtotoo, maitungod sa iyahang mga panginahanglanon, wala magtinapulan si Pablo. Kabantay mo? Ang pastor mga kaigsunan o ang magsasangyaw, bisan kung dunay mga tao nga gigamit aron pagtagbo sa mga panginahanglanon sa iyahang mga lakaw, ang mga pastor nga sama ni Pablo muhimo gyapon naglakang aron do na say source of income, aron mahimo siyang ihimplo, aron ang tao dili mahimong tapulan. Tinuod ba na? Pero kang usa ka magsasangyaw na kanang mudako, ambot lang mudako na gani ang di gyud kanang mga tao bitaw nga dili ka guna, matud pa kung dako gyud imong lawas, nya di ka guna, di ka kagukong, di gyud na kaguna. Muna nga si Pablo, kung atong tan-aw si Pablo, dili siya dako og tiyan, kanang sakto ra gyud. Kay kung imong tan-awon kanang tulda, ka magamag tulda, di biyan na basta-basta. Di na basta-basta, oy. Magamag tulda, magpungko, magtindog, maglingkod. Buti pasabot si Pablo, kuan siya kanang saktog gyud siya lawas. Kanang makalihok bitaw siya. Unya, dunay mga pamaagi nga na-maintain pod niya ang maayong lawas. Kay kitang mga tao pataka tagkaon dili man nato ma-maintain ang maayong lawas, pataka bitaw tagkaon. Kay grabe na ang panalangin na anay mga magtutuo gikas Tesalonika, gikas Pilipos, na inay mga tao, mga kaigsunan nga naghatagan ni Pablo, unya damor silang naghatag, damor silang gipanalanginan. Unya si Pablo wala siya ma-spoiled. Wala siya magsalik. Ang iyang gibuhat, gipakita niya nga ihimplo siya. Alang sa mga pastor ha, dapat ihimplo gyud ang mga pastor kanang panig-ingnan siya nga kugihan. Dili nakabalong muguna, di nakabalong mubunglay nya gikan sa gamay pa kusog ay bunglay, kusog mo guna ay nahimong pastor di na mo guna. Si Pablo mga kaigsuonan
namuhat na narbaho siya. Bisan kung dunay mga tabang nga gikan sa Pilipos, grabe ha, ang taga Pilipos, grabe nga mutabang. Kung imong tan-awon sa Pilipos Kapitulo 4, diha sa Pilipos Kapitulo 4, grabe. Ang mutabang, ang mga tao sa taga Pilipos. O ang taga Macedonia, even sa Berea, kung imong lantawon ang ikaduhang Korinto, taga Macedonia ang ning tabang pag-ayo ni Pablo sa dihang tuon sa Korinto. Sa 4, matag adlaw ipapahulay, nakiglantugi siya sulod sa mga sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego, nga mga Hudiyo o sa mga Grego. Sa pag-abot ni Silas ug Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa mayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Diha giklaro mga kaigsunan, sa wala pa'y kaabag si Pablo, dili kaayo gud siya kawali. Matag adlaw ra nga igpapahulay siya makawali. Kay Lunes siguro Domingo hangtod sa Biyernes, kay ang adlaw ipapahulay sa ilaha mga kaigsunan, kay naaman sila under sa mga Hudiyo. Sabado, siguro Domingo hangtod sa Biyernes, na trabaho siya. Kuyog-kuyog siya atong magtiayon nga tigpamuhat og tolda. Nagkuyog man jud sila. So nai-income si Apostol Pablo. Dili kayo siya makapamuhat sa pagwali mahitungod sa maayong balita. Ang nahitabo mga kaigsunan, sa dihang naana say niabot na sila si Silas ug si Timoteo, mato dinhi gigamit ni Pablo ang tanang panahon alang sa pagwali sa mayong balita, kay naa naman siya kaabag. Naa naman imubuhat sa iyang gibuhat. Ang nakaproblema sad mauni, daghan kayo mga tao nga nahimong kaabag. Ang kaabag mauna nooy murag dili kaabag. Kay murag mauna may magbuot. Kabantay mo diha sa mga kasimbahanan. Ang pastor mao'y gibutang nga mao'y mangulo. Og ang dunay mga tao nga gipili, giappoint, giampuan, gipandungan para mahimong kaabag, moabot man ang panahon nga murag dili nagkaabag, murag lupig pa'y pangulo. Ang mga desisyon sa mga pangulo dili na may paminahon. Mao to'y nahitabo ni Bernabe. Dili maminaw si Bernabe ni Pablo. Gusto si Bernabe nga si Pablo maminaw niya, nagbulag sila. Pero nakanindot ni Silas o ni Timoteo, kay si Timoteo o si Silas, tinuod yun silang kaabag, lahi ni Juan Marcos o ni Bernabe. Nagkuyog po sila, no? Silang Marcos o Bernabe. Nagkuyog ra po sila. Kasi Marcos, Juan Marcos, tapulan nun. Gibiyaan ra sila. Balik ra dito si Jerusalem. O niya, si Bernabe, kugyan unta. Pero kay, di man po maminaw ni Pablo, gusto man siya nga paminahon, si Pablo mo'y maminaw niya, bulag sila. Ikaduhang panahon ni Pablo, lahi na ang iyang kuyog. Si Silas na og si Timoteo. O niya, dinhi gipakita mga kaigsunan, si Silas og Timoteo, grabe nga mo submitar sa pagkapangulo ni Pablo. Gipamatud, nakawali si Pablo maayo. Tanan niyang mga panahon, nagamit niya sa pagwali sa maayong balita, uban sa pagpamatuod nga ngadtos mga diyo nga si Jesus maugyod ang Mesiyas. Versikulo 6, sa dihang misupak sila ug nagbiay kaniya, iyang gihab-yab ang abog sa iyang bisti ug miingon, kung dili ka mo maluwas, inyo ka nang sayop. Asuko na pud si Pablo ani. Actually dili man niya mapugngan ang iyang giwali kaluwasan unya gisirad-an sa mga tao. Ingon day, wala ako'y labot sukad karon, muadto ako sa mga dili Hudiyo. Grabe kalisod walihan ang mga tao sa Korinto. Nganong lisod man. Pero kabalo ba mo, yun ni biyae ni Pablo. Iyan ning gibalikan actually. Mauna nga, diya sa Biblia, duha ka libro ang Korinto. Pero aron masayra nato mga kaigsunan, basahon lang nako ni abot sa 17. Ako sa ning basahon before ko musaysay mahitungod sa kahimtang ug unsa gyud dagway hitsura anang Korinto.
Bersikulo 7, busa mibiya siya dito, mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Tityo. Tityo. Husto ang Tityo husto nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay kasikbit sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mingtuo sa Ginoo pagkanindutan, no? Unya lakip ang iyang tibuok panimalay, daghan usab nga mga taga Korinto ang nakadungog sa mga maayong balita nga mingtuo og gibuniyagan. Wow. Usa ka gabi ini ana pinaagi sa pananaw ng Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok padayon sa pagwali. Diha gibati diha giklaro mga kaigsunan, si Pablo medyo na hadlok gyud siya. Mura ba siya og kanang naluya gyud si Pablo? Pero nakit-an sa Ginoo. Ay Pablo, loya man ka. Ay loyal di ay. Padaigan sa mensahe, ingnan siya nga ayaw kahadlok padayon sa pagwali. Mura ba og si Pablo mga kaigsunan dunay mga panahon siguro sa iyang kinabuhi mo nga magkataga man nga inaani di ay. Imagine nga hatod siya pulong sa Dios, siya pa'y tabangan, siya pa'y gikulata dito sa Ikonyo. Nya siya pa'y gibutang-butangan nga ang iyang giwali makaayo makaluwas maunta sa mga tao. Ang iyahang pagdumala makabag-o maunta sa mga tao. Og labaw sa tanan mapanalanginan maunta ang tao. Grabe no? Ang mga tao naagi mga tao bisag nakabasa na sa Biblia, unya makadungog wali gani nga giwali gani na ang pamaagi sa Ginoo murag masuko. Muingon dayon nga, nangwarta na sad. Naay mga tao nga bisag nakabasa na sa Biblia. Sultihan mo mga kaigsunan, naagi mga tao nga bisag nakabasa na sa Biblia mahitungod sa pamaagi sa Ginoo aron panalanginan. Halari ang Ginoo og maayong halad, dili kakabsan. Ihatag ang iya sa Ginoo mao na ikanapulo. Nakabasa na sila ana. Nga gikan sa wa pagani ang balaod, doon na mga tao nga nagbuhat ni ana si Abraham. Pag-abot sa balaod, hangtod pag-abot ni Jesus, ang mga Kristohanon nagtuman ni ana og ipanalanginan sa Dios. Pero doon ay mga tao makadungog na gani sa pamaagi sa Ginoo masuko. Moingon na yung nangwarta na sad. Pero doon ay mga tao nga makadungog, musamot hinuon ang ilang kadasig. Musamot hinuon ang ilahang pagtuo. Ang mahitabo, musamot ang ilahang pagka-istrikto mahitungod sa mga iyas Ginoo. Unya damor silang gipanalanginan. Ano? Damor silang panalanginan. Unya ang pangutana, kinsa man sila? Ikaw ba kana? Damor kang giwalihan, damor kang nagmatinud-anon, damor kang na-istrikto hinuon sa iyas Ginoo. Unya ang nahitabo, ang resulta, damor kang gipanalanginan. Pero naay mga tao, mga kaigsuonan nga damor nga nalain, damor nga nabati ang hunahuna sa siging giwalihan. Damor hinuon nga nagkalayo. Naragyo na, asa kadapit. Matud pa dinhi, busa nagpabilin si Pablo didto sulod sa usa ka tuig ug tunga. So usa ka tuig ug tunga, miingon ta nga sa usa ka tuig 12 ka bulan plus 6 ka bulan 18 ka bulan. 18 ka bulan siya didto sa balay ani nga usa ka dili Hudiyo nga si Tityo. O matud pa diri sa bersikulo 11, busa nagpabilin si Pablo didto sulod sa usa ka tuig ug tunga o gitudluan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Kung maghisgot ganita pulong sa Dios, mauna na ang mga pagtulunan ni Jesus. Katong 12 napulo ka mga pagtulunan. Kay dalagod ni Pablo ang lagda nga gikan sa Jerusalem kanang salawayong paghigilawas. Isog kayo si Pablo nga nagwali ang mga kabit-kabit. Kanang mga live-in. Munang kamo nga mga naglibid-live-in, magbasa gani mo sa wali ni Pablo, dawatag yun na. Kay kanang maong minsay, gikan na sa Dios. Nga, gipakanaog sa dihang dunay dakong tigom dito sa Jerusalem. Sa lawayong pakigilawas man ang libin-libin.
ug walihan gani mo sa pastor ana, samas inyong madunggan karon, gihigugma mo sa Ginoo. Kay isa malipay ang Ginoo kung makalingkawas mo ana. Unsa may buhaton ninyo aron makalingkawas mo? Di magpakasal. Kung dili magkasal, di magbulag. Kay mo ingon man niya, pastor, na may mga bata. Iangin mo ninyo ng mga bata para magpuyo ra gyud mong dugay. Mauna nga, versikulo 12 sa dihang si Galio, mauna ang Romanhong gobernador sa Grecia, nagkahiusa ang mga Hudyo o gidakop nila si Pablo o gidala nga to sa hukmanan agoy. Ay, pagkapaita. Luoy kay si Pablo man. Kung ikaw, Pablo Dagoy, no? Usa ko'y mahitabo. Imagine na, unang panaw, bugbog sirado siya. Murasig namatay. Balik niya po sa Jerusalem. Walik niya po sa, wag niya po sa Mutagam. Unya, biyaan sang Bernabe, gipadala na po siya. Balik na po siya sa unang panaw. Gidala niya si Silas o si Pablo. Gidala niya si Silas o si Timoteo. Nya, kapila siya buot dakpon dito sa Tesalonica. Higukod pag yun sa Berea. Nya, sige siyang likay. Pag abot is Corinto, dakpan na po siya. Grabe, no? Kung ikaw si Pablo, diba? Ikaw nga Kristohanon, muwali ka sa imuhang pamilya, unya imong pamilya, yamiran ka, bugal-bugalan ka, ingnon na lang nimo nga, kapuya po di ani may pay magpundo. Dili basta-basta, sultihan ta mo, dili basta-basta ang papel sa mga pastor. Dili sayon. Mabitaw ng masakitan ang Dios kung dunay mga taong magbugal-bugal anak nila. Dunay mga tao nga musupak nila, masakitan ang Dios. Kay dili ang tao ang nagpadala nila, kundi ang Dios. Munang gisiguro gyud na sa atong Ginoong Hesus nga miingon siya nga kung bisag unsa inyong buhaton sa akong mga magwawali, sa akong mga igsuon, sa akong ubos nga mga sulugoon, inyo nang gibuhat nako. Pangutana, unsa may gibuhat nimo sa imong magwawali? Unsa may imong nabuhat? Pagibutang-butangan ang imong magwawali, tuwa ka ni simpatiya. Palanggaan ang inyong mga pastor, oy. Dili ba na sayon magpuyo og simbahan, magdumala ang simbahan. Kanang inyong kanang gihimong pagkasupak-supak ana inyong pastor, pagpanumangil ana inyong pastor, may pa inyo nang giampo, inyo nang gitabangan inyong pastor. Malipay pa ang Ginoo. Tinuod biyan na. Munang na ako'y mga pastor, ako yun ang halugon. Bisag walihan ko og sakit, na ako'y naipastor na ako, nga giingnan ko nga, Merisi kang gilantan ka kay na Miley! Ayaw po ko, salamat pastor. Ay nigagin ako, halugon ako pastor. Salamat sa imong kinabuhi pastor. Di ko mahimong pastor kung wala ka. Ana. Nya damor na ako nang exercise. Damor nga gilig-on ko ni Lord. Kanus ako gilig-on ni Lord sa dihang naay mga pagsulay. Di man ka malig-on kung walay mga pagsulay. Sa giingon ni Santiago, bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay aron makahimo kamo pagkamalhutayon, di ba? Sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2, sahon nimo na diha na diha. Padayon ko sa buhat 18 bersikulo 13 nako. Miingon sila kining tawhana nagdani sa mga tawo nga pagsimbag Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Naalagi sila balaod ang mga simbahan karon na ini mga balaod na mga lagda nga walas Biblia. Sa panahon pa lang ni Jesus, daghan kay mga lagda ang mga relihiyon nga wala gyud sa Biblia. Nasakpan na kuna ni Jesus. Asa na mabasa? Mateo 15 bersikulo 8. Mateo 15 8 ug 9. Nga diha sa mga simbahan daghan kay sila mga balaod, daghan sila kay mga lagda pero wala da is Biblia. So si Susiya sad nang imuhang lagda sa imong simbahan,
Basig wala na nas Biblia. Munang kitang mga magtutuo para dili ta masulod og bulsa, magtuon gyud tas Biblia mo nang haom ni kining atong programa sa atong panahon karon. Kay gitudloan ta unsaon gyud pag-ila ug unsaon pagsabot sa dagway o kinaiya nga gipakita sa Biblia. 14 sa dihang misulti na unta si Pablo miingon si Galio sa mga Hudyo, kung siya nakalapas ba sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Grabe no, may gani kay naay nida ning laban ni Pablo si Galio. Apan kay na mahitungod man kini sa mga pulong o sa mga ngalan sa inyong kasuguan, kamong mga Hudyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom ni ining mga butanga o gipagula niya sila sa hukmanan. O niya ilang gidakop si Sostines nga pangulo sa sinagoga o gikulata tubangan sa hukmanan apan wala kini tagda ni Galio. Dili si Pablo ang gikulata. Nganong lisod kay walihan ang Korinto ato kunong basahon ang Korinto. Ato sang iluhon ang mga tao sa Korinto unsay dagway. Pero kung gamit nimo ang Biblia nga naa sa apps sa cellphone, dili ka kabasa diha unsay kinatibuk ang dagway sa Korinto. Pero kung gamit nimo ang Biblia di papel, for example, di papel, preani akong gibit-bit, naay mga pasiuna diha nga magpakita sa kinatibuk ang hitsura ug dagway ug kinaiya sa Korinto. So atong basahon aron masayra nato ang kinatibuk ang dagway sa Korinto. Unsay kahimtang diha, arita sa unang libro sa Korinto na ay gitawag mga taga Korinto, pero dunay gisuwat diha nga pasiuna or introduction. Diha sa introduction o pasiuna, diha gipakita ang hitsura o kinaiya o dagway sa mga tao sa Korinto. Nganong lisod kayong walihan ang Korinto. Actually, lisod mo na pinakalisod po nga giwalihan ni Pablo ang Korinto. Kidiha na po siya gidakop. Nya, ingon din ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto, gisulat aron pagtagad sa mga problema nga nasinatian sa simbahan. Nga gitukod ni Pablo dito sa Korinto. Daghan kaayong mga simbahan nga natukod ni Pablo. Unya ang matag simbahan, iya dayon ang bilinan og mga pangulo, do na say mga tinunan nga nahimong kaabag niya nga maoy mangulo. Usa na ni ana si Silas, si Timoteo ug si Tito. Tito petindaghanang na dumala nga mga pastor. Muna nga kon ako'y pastor, manudlo ko sa mga tao para ang mga tao makakat-on pod nga magdumala sa mga ako nakadumala. Unya, ang mga gipangtudluan mga igsoon ni Pablo, dunay mga tao nga misanong kanang nagpabili ni Pablo kanang muunong gyud ba? Pero doon na po yung mga tao nga gitudluan ni Pablo nga gibiyaan ra pod siya. Kanang musupak pod niya. Ngunang diha sa imuhang kinabuhi ingon kang mga magtotoo pangulo, ayaw katingala nga dunay mga tao nga muunong nimo, na apoy mga taong di pod muunong nimo. Kay maunay gipakita sa panahon ni Pablo. Matud pa din ang maong mga problema may kalabutan sa Kristohanong kinabuhi o pagtuo. Kung moingon tang kinabuhi, Kristohanong kinabuhi, naghisgot na sa pamatasan, maghisgot ganita o Kristohanong kinabuhi, naghisgot ko na sa pamatasan kinaiya. Naana di ay problema sa mga magtotoo sa panahon pa ni Pablo. Mausap ang atong panahon karon. Sa Kristohanon nga kinabuhi, naanay mga problema daan. Kung wala may laing gisintro, kung maghisgot tag Kristohanon kang kinabuhi, kinaiya dayog batasan. Kaya naaman po yung mga Kristohanon nga bati kig batasan. Oy, dili na pagdaol ta. Pagsulti ra nas tinuod. Gamay pa ko sa una. Pastor, magwali, mamula na lagwinali. Unya na ay sakop sa simbahan. Inigwali ni pastor ang sakop sa simbahan,
Anak magyampo nga diha sa pultahan. Unya mo ingnon ra ang pastor, bot-bot na, bot-bot. Perting pagka-disturbo ha. Unya kay ang mga Kristiyano uban buutan man kanang mapailubon na. Tiyong ragyog mata, minaw ragyog sa pulong sa Ginoo. Ang pastor nga magwali mamula na lang gud. Nagkasuway mo ana? Kamong mga pastor nagkasuway mo ana nga nagwali mo unya gisinggitan ra mo nga bot-bot na, bot-bot. Ugwa pa mo kasuway, andam-andam mo. Damor mo nga makasuway kung damor mo mupadayon sa pagwali. Sa tinuod nga mga mensahe, tinuod na oy. Pero kung muwali mo nga uyon-uyonan na rin yung mga tao, ingno na at tinuod na pastor, kana may ganahan me. Grabe ang mga maghisgot gani o Kristohanong kinabuhi. Hisgot ay nag mga kinaiya, batasan, panginabuhi. Kinaamay mga Kristohanon nga ang ilang panginabuhi sugal. Ang panginabuhi nila beer house. Dunay nangutana nako samtang dito pa ko sa FM radio sa Cebu. Ingon nga pastor, unsao man ni pastor matinud-anon ba kay ko sa akong ikanapulo, dagko kay ko ginatagan pastor oy. Pero okay ra ba ni nga akong trabaho na amang ko sa beer house? Ingko nga dili ako mo imong pangutanon ana, imong pastor. Pero kay nangutana man ka dire sa akong programa, dire sa FM radio nga diin akong gidala, tubagon ti ka, dili sa akong tubag, kundi tubag sa Biblia. Ako sang gitagaan nga ang imuhang lawas, dili na ikaw tag-iya. Ang tag-iya ana ang Dios, templo na sa balang espiritu. Busa ka ng imong lawas, gamita na sa kahimayaan sa Ginoo pangutana. Nahimaya ang Ginoo anang magsigi kag trabaho ng beer house. Kung miingon siyang nahimaya, ako siyang pangutanon asa man na sa Biblia. Ayun siya nga wala. Nan. Undangin na. Wa man day mahimaya ang Dios. Sa pastor diribi ako magkuha agatas. Amo lagi na. Daghang pwedeng makuhaan nimog trabaho, makuhaan nimog palit gatas oy. Unya nakainumdum ko ato mga kigsunan, nangutana siya kay gibiyaan siya sa iyang bana. Dito siya nabag-o sa dihang nabiyaan sa iyang bana, nagtrabaho sa company. Kabalo ba mo unsa? Wa pa man sila makasal ato. Unya nagpasalamat gyud siya kay sa dihang gibiyaan sa iyang bana moambak na unta to siya tulay didto sa Lapu-Lapu. Unya nakahinumdum siya sa akong programa. Iya kong gitawagan, nagpatambag siya ko siyang giampuan. Unya ang iyang bana kay libiin pa man sila ato, kuan sila. Bulag gyud sila. Unya mura siya mabuang kuno kay buutan iyang bana niya gwapo. Kay kuan ko siya nagtrabaho sa beer house. May tabo ako siyang giampuan. Ako siyang gitambagan, yang giampuan. Kabalo buon sa nakapangasawa sa Kristohano na minyo sila. Unya na sila'y negosyo. Karon haruhay na kaayo ilahang pagpuyo. Nganuman, matinud-ano naman siya daan bisan kung hiwi pa ang iyahang kanang trabaho. Damor nga nagmatinud-anon siya sa dihang maayo na ang iyang trabaho. Gipanalanginan siya pag-ayos Ginoo. Nya, salamat Diyos sa Ginoo. Sa pastor, salamat kayo sa imong kinabuhi. Salamat yang Ginoo. Gigamit ra ko ang instrumento para mabag-o ka. Pero siguro, ako siyang gingnan, siguro sa akong mga wali, nasakitan yun ka. Sa tinuon na pastor. Na usahay gani, hilasan ako nga maminaw nimo. Pero magdamgo man ko. Katunag yung panahon nga, muambak na unta siya sa taytayan. Inya, nabdos pag siya ato. Ingon siya nga nakamamalandong siya. Gitawagan ko niya. Hilak siya. Unya karon na yung bana, perting butana. Unya, kanang haruhay na ang ilang pagpuyo. Salamat kaayo sa imong kinabuhi. Mao na nga
kanang mga testimony sa mga akong gipangwalihan, kanang makapahilak na sa akong kasing-kasing, kanang bitang malipay ko, kanang maguna ko, kanang bisag unsa akong trabahoon, magluto, magutan, kay kasagaran diri sa bukid utan man. Munay kadasig nako kanang inyong mga testimony. Una nga bisag malit ko usahay, amo agpas yun ko. Unya salamat ko sa Ginoo kay giayo ko sa Ginoo bisan ang akong mata, no? Salamat sa Ginoo. Na diri sa Korinto mga kaigsuonan, ni adtong panahona ang Korinto usa ka dakong syudad nga Grego ug ulohang syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Kung imong lantawon sa mapa, ang Korinto sakop gyud sa Akaya. Nabantog kini nga mauswagon, bot ipasabot, grabe kadaghang dato des Korinto. Unya mauswagon nga mga patigayon. Bot ipasabot daghang mga negosyante nga mga dato des Korinto. Unya hataas kayo ang kultura. Pero naghitak pod ang immoralidad, daghang mga nagpuyo-puyo og nagkalailaing pundok sa mga tinuuhan. Daghan pag yung mga nagpatuo-tuo. Grabe, muna'y pinakalisod ang Korinto. Kung bugbog sirado si Pablo dito sa Tesalonica at Iconio, na dinis Korinto mga kaigsuonan, dinhi siya nagutman. Pero salamat as Ginoo, bisan sa Korinto, nagutman siya kay gawa sa ang Korinto, gawa sa naghitak ang mga immoralidad diha, pirti pag yung pagkatahika. Ang nintabang ko ni Pablo, basahon na to ikaduhang Korinto, ang nintabang ni Pablo ang taga Macedonia. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, taga Macedonia, taga Salonika ba to? Naa sa Korinto, ikaduhang Korinto mga kaigsuonan. 8 man siguro to. Kung basahon, nindot lagi kayo magbasa tag Biblia, tinaghanat ang masayran. Kaning Kristohanong paghatag. Ingon din mga igsuon, ikaduhang Korinto kapitulo 8, mga igsuon buot namo nga masayran, masayod kamo sa nahimo sa mga simbahan dito sa Macedonia, tungod sa grasya sa Ginoo gisulayan sila pag-ayo, pinaagi sa mga kalisdanan nga ilahang gisagubang, apan ang ilahang kalipay, labihan kadako tungod sa niini naghingapin ang ilang pagkamay natagon bisan kabus kayo. Kay gikan man siya sa Macedonia. Actually gikan sa Macedonia ang Korinto di ay layo-layo na distansya na sa Macedonia ang Korinto. Sakop na diini sa Akaya. Sorry katong ako ang giingon nga sakop sa Macedonia ang Korinto. Actually ang Korinto sakop sa Akaya kung imuhang basahon diri sa Biblia. Des Akaya nga mao ang naadiha ang Korinto nga naadiha ang syudad, pertig yung pagkakuriputa. Grabe ka kuripot na ay mga Kristohang kuripot, no? Ang kwintador. Muraog ka ng kurinti. Ang tagabulan ng winta. Pero ang mga Kristohanon nga kusog ay manghatag, dili na makalimot na sila nga nanghatag dai sila anang mga tawana. Unya madasig ra na sila nga, uy, ikaw ba ito'y gigamit sa Ginoo nga naluwas ang ako ang kalisod. Na. Mao na nga do na gyoy duha ka klaseng kinaiya sa tao ibin diha sa simbahan. Munang sa katapusan, dili ta dapat matingala sa gipakita ni Jesus nga sa katapusan ang simbahan tungaon. Doon ay 50% nga malangit na apoy 50% nga di gyud daw madala. Ano man tulog, natulog sa kwarta, natulog sa kaugalingon. Wala na gyud mobuhat sa pamaagis Ginoo. Pero Kristohanon, muampo siguro uban niya muwali, pero dili mo subay sa pamaagis Biblia. Diba sa Mateo 25, kanang mga Kristohanon nga mao kita karon, tungaon na. Tungaon na Mao na gipakita gyud sa atong Ginoong Hesus. Mao bitaw nang dili ta dapat magsalig nga Kristohanon ta. Dapat tan-aw na to kung tinuod ba tang Kristohanon magtotoo. Ana lang akong mga pagdasig. Now,
Samtang dito sila sa Akaya nga mao ang Korinto, gidasing ni Pablo ang mga taga Korinto. Tinuod lisod kayo ang Macedonia. Dito gukugikan ingon si Apostol Pablo. Pero gihangyo ko nila nga magpabilin sa ko didto. Nya gihangyo pagyud ko nila nga tugutan sila nga mutabang sa mga katawhan sa Judea. Hapit mo ingon si Pablo, kamo diri dagko kay mog mga negosyo. Kamo diri tag-as kay mog mga kultura. Unya tingta ka inyong simbahan. Di agot sa Korinto. Unang Korinto kapitulo 5 mga kaigsunan, mismo di sa simbahan dunay kalibin. Naglibin-libin di sa simbahan. Unya dili gyud pud ta makatingala kay diha sa katapusang libros gipadayag dunay mga nangulo simbahan nga naglibin. Tinuod mo nang magtuon gani kag Biblia daghan kay kang masayran. Bless kayo ta mga kaigsunan nga kana bitang gihatagan ta sa Ginoo programa ang pulong mo kinabuhi ko. Daghang yung kinabuhi man na bag-o. Una, daghang mga taong nakasal. Daghang mga taong naminyo. Naminyo mga kaigsunan. Balik ko nako ang pasiuna sa Korinto. Ang nakapahingawa ni Pablo labaw sa tanan, mao ang problema sa pagkabahin-bahin. Wala po gyud ay magkahiusa ang simbahan sa Korinto. Nagkabahin-bahin sila. Og ang ikaduha, kining immoralidad diha sa simbahan. Og mga pangutan na mahitungod sa pakigilawas og pagminyo. Di ba diri sa tong programa pitindaghan na nangutana. Pastor, unsaon man ni? Nagibiyaan ko sa ako ang bana nga kasado mi. Unya na po siya asawa. Nya kini ako arong puyo-puyo. Na naman may anak. Nya unsaon man ni pastor? Mura bang gagamag problema unya ang Ginoo mo'y atong tagag problema. Kamoy gagamag problema. Sulbara na ninyo pinaagi sa Biblia. Kung sa giingon, samtang buhi pa imong asawa, samtang buhi pa ang imong bana, dili kagawas nun. Kung makigdulog kag babae nga dili nimo asawa, kung makigdulog kag lalaki nga dili nimo bana, nakighilawas ka. Ang pangutana maguna na, kung mamatay, nga dili ka hinulsol, unsa man ang pruiba sa tao nga nakahinulsol, kana mang nimbiya sa sala, kung naghinulsol sa kuno niya namatay sa diya sa sala. Ang tinuod nga naghinulsol mga igsuon kabalo mo sa ningbiya sa sala. Basig nagdaho mo mga kaigsuonan nga katong tao nga muingon ra nga niya na lang di ay pastor kanang dayong nagtinga. Unya ra ko maghinulsol kanang magtinga. Siyempre magtinga pa pastor magtinga pa di pa man na diha tigok. Magtinga pa na. Yana na lang ko maghinulsol. Dili na mao ha. Ang tinuod nga maghinulsol or ang tao nga naghinulsol katong gitagaan ni Lord og time nga magtalikod mo biya sa sala. Muna'y tao nga naghinulsol. Unya muna'y problema ni Pablo kanang pagkaimbahin-bahin, kanang mga immoralidad, sa lawayong pakigilawas. Unya matud pa mahitungod sa pagigilawas o kaminyoon, mga butang nga may kalabutan sa konsensya. Kay ang mga Kristohanon anang nasuan ang lugar wa nay konsensya. Imagine di sa simbahan. Ultimo nga kadugo gapuyo-puyo. Kahusay sa diha sa simbahan mga gasa sa Espiritu Santo o mga pagkabanhaw uban sa lahom nga pagpanabot gipakita niya ang mga maayong balita. May ikasulti bahin ni ini mga butanga. Unya ang kapitulo 13 siyempre ang kapitulo 13 sa unang Korinto may tungod na sa gugma. Nindot kayo mga kaigsuonan ang magtuon tag Biblia perting nindot ta. Daghan kay tang mabalaan. Kay nga naman, daghan pud ta kay makatunan mahitungod sa kinabuhi. Okay. Dire ra ko mo undang usa mga kaigsuonan sa kuan. Unang Korinto kapitulo 1 sa sa libro sa Buhat kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 17. Sunod na to nga live mga kaigsuonan ato ng
basahon ang 18 diin mibalik si Pablo sa Antioquia. Okay. Mibalik na si Pablo sa Antioquia. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nag-uban sa atong programa ni mohatag sa kog panahon sa pagbasa sa inyong mga komentaryo o sa inyong mga mensahe. O niya ako asa ning patukaron ning awit makalangit mga kaigsuonan nga nasaan na kaya ako. Si Josepino Paran maayong buntag pastor og sa tanang mga kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. Si Belma Garlet maayong nga buntag og ni Arlene og ni Dodong Angos. Isoda sa timo hangan Dodong Angos. Si Marlinda Samyaw, amin pastor, malipayon ko kaayo nga makaapas pa ko sa mensahe nimo. Bisan naglaba ko naa sa tapad ako city kay gusto jud ko maminaw sa imong mensahe. Wow, no, salamat kaayo sa inyong kakogi. Doon nagyon mo'y maani sumala sa inyong himo. Si Andy Dosbang, morning pastor, God bless, shout out sa Garing and Lastica family watching from Maragusan, Davao de Oro. Si Juan Ho, maayong buntag, og si Gingging Simpron, og si Norbita Yotratsi. Good morning pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Shout out sa tanang tigpaminaw ning imong programa, request kog milagroso. Si Romeo, amin. Ang matod pa, amin, di jud basta lang mudawat nga way pagtugot sa Dios. Tinuod yun na. Si Wing Prospero og si Marcelina Garcia, mayong pagpaminaw, og ni Marlinda Samyaw, si Marlinda Rilabo ni, ipakanta nako nimo ang kanta nga dili kabayran. Okay. Naapay ni request diri mga igsoon milagroso, ako ra ning tagaan og pagtagad unya dili gyud tanan ha nga mapatukar nako. Unya milagroso ako ning Elisa no ang nasaan na kaya ako. Unya human ani mga igsoon, kung naapay time napamagi time pero kinahanglan pud ko mo balhin na pud sa laing buluhaton kay ako ang ginabuhi. Amang gipoy buluhaton. Sa iyong mga kamot ginabuhi tugyan ko kayang higpit ng kaayuhan ikaw Ginoo. Matud pa ni Gingging Simpron, God bless pastor sa imong kinabuhi. Daghan jud makaambit sa imo ang testimony pastor para mas lalo madasig og mga lagad sa Ginoo. Mulakaw sa ko pastor, adto ko sa doktor magpa-check up og pray for me. Salamat pastor. Reply lang nako after check up. Bless ka sa Ginoo Sister Gingging. Akong pag-ampo og akong ideklarar nga okay ra gyud ang imong check up. Si Aprilin Bantusan, pastor, shout out ko sa ako ang pamilya sa Bantuasan, family sa Mambarao, pamilya Puintis, family Kasal, pamilya Lupi. Pastor, salamat kayo. God bless ninyong tanan. Si Marlinda Samyaw, shout out di ay ko sa among mga pamilya Rilabo, Tampos, Caniedo, Pirmandis, Laburi, Samyaw, bisan lahi-lahi mi og tinuuhan, pero salamat sa aksyon or acting padulngan ang kaluwasan dayon na okay. Si Florita Comita, maayong buntag. Si Alvin Torion Avellanosa, maayong kig-uban. Good morning ni Lorna Lee Abaw. Kisalamat kayo sa inyong pagig-uban. Si Jocelyn Samson, Sherwin Dayani Dagading, og si Chimhar Alikaba, og si Usi Kabugnason. Pastor, dako kayo akong pasalamat sa kaalam nga gihatag sa Ginoo sa imo. Kay naa kay paagi sa paagi nga makatsuwin og makapaminaw mi sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo labaw sa tanan, no? Si Genevieve Jean, maayo nga pagig-uban.
Si Brother Josepino Paran, bro, maayo nga pagiguban. Og ni Mel Bardin. Og si Mel Bardin matud pa tinuod jud na pastor, no? Si Rumi tinuod jud pastor, kasagaran ang tao ing ana jud ang pagsabot. Tinuod jud. Tinuod na pastor, daghan tao karon nga dili mutuo sa pulong sa Ginoo, si Sunny Calling. Gipanagda na sa Biblia nga mas dako ug daghan ang mga taong paingon sa kalaglagan. Mateo City sugod kag 13, jutay ra gyud kaayo ang mga tao nga nagsubay sa tinuod nga dalan. Mayong pagig-uban ni Marlinda Samyao, matud pa tinuod yun. Di ba? Si Alvin Torion, pastor, na puto lagi imo live gabi na nabitin ko sa testimony. Amon ta akong isumpay-sumpay kaganina, Brother Alvin. Kay kalit og burnout gabi. Si Mel Bardin, salamat pastor sa pulong sa Ginoo, watching from Manila. Sa Modes, Manila. Matod pa ni Mikay Sorban, naglaba ko karon pastor while naminaw nimo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Si Vilma Alipaw, good morning pastor, o kanunay magpanalangin kanimo. I receive in Jesus name, no? Si Alvin Torion, nindot gyud di ay basta mag-study sa Biblia. Si Vivian, morning pastor, buntag pa ko naminaw, nagreply ko hangtod karon. Si Adonai Patsarat, Pitsarat, maayo buntag pastor, og sa tanan nimo nga shout out ni Pastor Id Pilapil. Pastor Id Pilapil, no, watching from Thailand. Kumusta mo diha, Sister Adonai? Ang awit nga dili kabayran, ako lang usa ning pugngan, kay maadto lang sa ko sa mga pag-ampo sa dili pa ko manamilit. Oras alas 11:01. Manamilit lang usa ko mga kaigsonan human sa mga pag-ampo. Og ang mga listener sa Shiny FM, padayon mo tungod kay dunay ako igsoon diha nga nagatiman diha sa maong istasyonan. Og nagpasalamat ko nga tukuran punta sa Ginoo diri FM station diri sa ato ang recording studio. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Amahan na mga Dios nga magkagagahaw, nagpasalamat kami sa imuhang pag-uban kanamo. Din imong gipadungog kanamo ang mga mensahe nga nagpamatuod sa kinabuhi nga angay namo makatunan. Ug sa mga panghitabo nga maoy masinatian kasagaran sa mga taong matinud-anon nga nagwali kanimo. I-bless kino matagusa nga ang kadasig ug ang kalinaw ug ang kalipay padayon maghari ug padayon nga masinatian ug ang pakigdayet kanunay magpatigbabaw. I-bless kinong matag-usa. And thank you so much, Lord, sa imong pagkamaayo kanamong tanan. Amo kang gipasalamatan, gipasidugan. Mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo mahan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Kini inyo igsuon, Pastor Gideon, moingon sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaniod to o maayong pagpangandam alang sa pagpaniod to. God bless. God bless po.
Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Mga alaga kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan di gumanan, dili maoy kaluwasan, kasi Jesus lang ang dalan. Kinabuhi kaluwasan hangtod karon, ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko, iligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, tubanan mo gayod ako.